Mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News. Ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Macau. Today is Wednesday, July 31, 2024. Last day sa July niya mosugod na po ang August tomorrow. Charot mo pohon guys. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dere sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest o business dere sa atong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan o mga investor nang hinahanglan mga negosyante. Ako mang hinaot o nangayon po nga atong try sa pagnegosyo dere sa lungsod sa Matalom. Example guys, ganahan manigihimo mga mall, mga supermarket, madunay wa diri, madunay tinuray nga dili man kompleto o mga produkto. Example ko ng mga isda, mga kuwan, nabuwa di nga di naasiza pero limited na daw stock na ikantas kuwan, mga mas higher price yung mga kinahanglan doon o mga investor ng lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga inyo kung suportahan sa akong advokasya diri sa lungsod sa Matalom. Nang hinahanglan ko sa inyong tabang aron ma-realize ang atong damgo diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon heribay sa atong buotan o maaptik ni Mayor Eric S. Pahulyo sa tibuok Team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa naghihimo para sa katawan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga moserbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Mayong gabi o God bless to all Matalom. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, magpapawag guys. Sa tanang taga Matalom, I hope na magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko TV tinuray nga moserbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom karong 2024. Karong day July 31, 2024. Iko pipi tinuray nga moserbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod